Patay ang driver sa dump truck nga adunay plaka nga WOD 712 human mibangga og midaro sa duha ka panimalay sa Puro 4 Barangay Cuevas, Trento, Agusan del Sur. Ang truck nga kargado og balas giingong nga nawad-an og kontrol ang driver nga si Jason Salibay hinungdan sa pagkabangga sa mga balay nga gipanag-iya nila ni Freddy Asio og Marilyn Puntilar. Gideklara nga dead on the spot si Salibay og ang iyang helper nga si John Paul Havana nga pulos ulitaw og taga Santa Josefa, Agusan del Sur. Si Marilyn Puntilar, 57 anyos nga usa ka barangay treasurer na kaangkon og daghang samad og gilayong gidala sa Valentina Garrido Memorial Hospital. Swerte nga walay ubang nakauban ang pamilyang Asio og Puntilar dihang nahitabo ang insidente. Paspas nga mitabang sa retrieval operation ang mga personay sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, SARAS og ang ASELCO og Barangay Council sa Cuevas. Ang insidente nagbilin og dakong kadaot sa kabtangan og kasakit sa mga pamilyas biktima samtang nagpadayon ang investigasyon sa maong insidente. Padayon pang gipaabot ning sibiyaan ang pahayag sa PNP Trento aron masuta ang resulta sa investigasyon sa maong insidente. Mga katropa, aron malikayan ang bisan unsang mga balatian, batasan na kanunay ang pag-inom sa Santon Plus Gold. Alang sa Rekyusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si Katropang Ray Alburo Alinton, XFM News.